Mga istoryang may labot ang sugbo. Balita sa kalambuan. Kini ang Governor Pama Weekly Roundup. Ania ang mga nag-una nga mga kalihukan ni Governor Pam Baricuatro sa tibuok semana. Governor Pam Baricuatro nakig-uban sa kapulisan sa paglusad sa kasaulugan sa Police Community Relations Month. Si Governor Pam Baricuatro ang keynote speaker sa Police Community Relations Month nga gipahigayon sa Police Regional Office 7. Gipadayag sa gobernador ang dakong papel sa kapulisan sa pagsiguro sa kahapsay ug seguridad sa Central Visayas. Mga mag-uuma sa alkoy ug alegria gihimamat ni Governor Pam Baricuatro. Sa mga umahan, si Governor Pam Baricuatro mismo ang nisulay sa pag-ani sa mais ug sibuyas dahunan. Nakig-uban ang gobernador sa mga mag-uuma aron personal nga masabtan ang kahimtang karon sa bukid ug ang panginabuhi. Hugot ang suporta sa Kapitolyo sa agrikultura ug rural development sa Sugbo. Governor Pam Baricuatro naghatag og financial assistance sa 22 ka barangay. Giapod-apod ni People's Governor Pam Baricuatro ang 3 milyones nga financial assistance sa 22 ka barangay sa Sugbo. Ang tabang gihatag alang sa barangay priority projects, socio-cultural projects, kagamitan sa barangay ug uban pang panginahanglan. Pagkamatinud-anon, pabilin sa kabuutan ang sentro sa mensahe ni Governor Pam Baricuatro sa mga graduates sa Sitio San Fernando. Isip keynote speaker, si People's Governor Pam Baricuatro nagpahinumdom sa 232 graduates sa Sitio San Fernando sa pagpabilin sa kabuutan ug pagkamatinud-anon. Gipanghinaot sa gobernador nga ang mga young professional pabilin nga magtamod sa giya sa compassion, integrity ug empathy sa pagsulbong sa artificial intelligence o AI. Gipahinumduman sa gobernador ang mga graduates nga makatabang ang AI apan dili kini makapuli sa tinuod nga kasing-kasing, maayong karakter ug serbisyo sa tawo. Pagsulod sa buhi nga baboy ug pork products gikan sa Negros gidili sa Sugbo. Niluwat si People's Governor Pam Baricuatro Executive Order No. 39 nga nagdili sa pagpasulod sa buhing baboy, karne ug pork products gikan sa Negros ug ASF affected areas. Hugtan ang pagbantay sa mga entry point ug ipatuman ang biosecurity, surveillance, pagkumpiska sa gidiling kargamento ug pagpatuman og silot sa mga makalapas sa balaod. Gihimo ang temporaryo nga pagban sa baboy ug karning baboy gikan sa Negros aron magpabilin ang Sugbo nga ASF free ug panalipdan ang hog industry ug masiguro ang supply sa pagkaon. Upat ka capital run hospitals aduna nay libre nga anti-venom. Libre na ang polyvalent snake anti-venom sa Cebu Provincial Hospital sa Karkar, Balamban, Danau ug Bugo. Sa liderato ni People's Governor Pam Baricuatro, gipalapdan sa Kapitolyo ang akses sa emergency treatment alang sa mapaakan ug makamandag nga bitin. Gilantaw usab ang pagbutang og anti-venom sa bantayan ug kamotes aron dili na mobiyahe pa sa mainland panahon sa emerhensya. People's Governor Pam Baricuatro naghatod og school aid sa Oslob. Naghatod si People's Governor Pam Baricuatro og school supplies ug armchairs sa Oslob National High School. Kauban sila si board members Raymond Calderon ug Dr. Stanley Caminero. Gipakita sa Kapitolyo ang suporta sa dekalidad nga edukasyon sa Sugbo. Gipahinumduman usab sa gobernador ang mga estudyante nga magtuon, mutahod ug dili magpadala sa online hate ug misinformation. Groundbreaking sa ipatukod nga bag-ong Sports and Cultural Center sa Oslob. Sa Oslob, gipahigayon ang blessing sa bagong evacuation center. Gihimo usab ang groundbreaking sa ipatukod nga bagong Sports and Cultural Center. Si People's Governor Pam Baricuatro nisaad og dugang suporta sa Oslob. People's Governor Pam Baricuatro naghatag og tabang sa Bolhoon National High School. Gi-turn over ni People's Governor Pam Baricuatro ang 40 ka bagong classroom chairs sa Bolhoon National High School. Naghatag usab siya og walking type agricultural tractor nga adunay rotary tiller isip suporta sa pang-agrikulturang kalihukan sa lungsod. Giawhag ni Governor Pam Baricuatro ang mga estudyante nga magpabiling ligon, maningkamot sa pagtuon o gamiton ang tabang isip inspirasyon. Maukadto ang mga naglangkob sa mga istorya o kasayuran, may labot ang mga Sugbuanon hangtod sa sunod semana sa Weekly Roundup.